May buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani-ano usab kita sa atong YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers, ug sa mga sharer. God is good all the time. And praise the Lord. So, atong pagaisgutan karon mao si San Antonio di Padua. Gitawag siya sa Italian name Anthony di Padua. So, usa siya ka Portuguese priest, si Anthony of Lisbon. Natawo siya sa August 15, 1195. Ug namatay siya June 13, 1231. Ug gikanonize siya Mayo 30, 1232 ni Pope Gregory 9. Nataw siya og nagtubo nga sa mga adunahan nga pamilya. Niadtong 1210 misulod siya sa order sa Agustinian ug pagka 1220 misulod siya sa Franciscan order ug ang iyang pangalan Antonio. Ug namatay siya sa ato nang gipasabot, namatay siya June 13, 1231 sa Padua, Italy. Mausab ang sa ulugan sa kapistahan. Si San Antonio, ang iyang mga katalirungan nga alang kanila si San Antonio ang pinakamakusganon nga magwali or powerful bantugan nga magwawali ug daghang na konverter nga mga erehis ug eksperto siya sa kahibalo sa kasulatan ug hanas ug walay katapusan ang iyang gugma alang sa tanan nga mga kaigsuonan. Wala siya gipili. Ug ang iyang pagdebosyon alang gayud sa mga kabus sa iyang pagwali ug pagsangyaw para sa mga kabus sa pinansya, sa mga dinaog-daog ug sa kabus sa espirituanon nga kinabuhi. Ug ang tanan alang usab mahigugmaon siya alang sa mga masakiton. Sa istorya sa atong simbahan nga siya dali lang nga gikanonize atong makita atong Mayo 30, 1232 namatay siya og June 13, 1231 pagka 32 gikanonize siya tungod sa iyang mga dagkong mga milagro. Ug giproklamar nga siya nga doktor sa simbahan atong January 16, 1946. Ug usa-usab siya ka patron o santos sa mga nangawala nga butang. Daghan kay natong mga kaigsuonan kung aduna gani mawala mo devotion o mo sangpit kang San Antonio di Padua ug mobalik ang mga butang. Hangtod karon. Ug niadtong 1627, 1630 usa siya ka evangelical doctor. Usa siya ka hammer of heretics sa mga erehis. Tigdok-dok siya sa mga martilyo siya alang sa mga erehis. Ug usa-usab siya ka professor of the miracles. Ug aduna siya mga daghang milagro nga nahimo. Ug adunay 5 nga greatest miracle nga mao kini ang usurer kanang magpahulam og kwarta nga taas kaayo ang rate o interest. Iya kining gisangyawan nagwali siya. Mabasa nato sa 6:21 nga iyang giingnan kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab didto ang inyong kasing-kasing. Ug ang mga usurer o ang nagpahulam og kwarta sa Europa na konverter kay iyang gisangyawan kay nag-interest sila nga grabe ang interest dili makatarunganon. So ang ikaduhan niya nga milagro nga gihimo mao ang Iselino da Romano, usa kini ka political party nga usa kini siya ka master of arts sa pagluib, treachery sa pagluib o sa Guelphs piniriso nga siya ang executed sa mga piniriso. O kini si
Antonio o San Antonio nagadipinsa kini siya sa mga walay power, mga powerless yang iproklamar ang dignidad sa kada tao. O dinha na converter si ang Iseleno da Romano. O ang miracle of fish nga dito usab kini nahitabo sa syudad sa Rimini, Italy, usa kini ka probinsya o region sa Emilia-Romagna. Dito ang leader dito sa syudad wala na namati, yang giingnan ang mga tao nga dili ko gusto nga mamati kamo sa wali ni Antonio. So ang mga tao ato gahi kayo, no? Dili maminaw. So unsay gihimo ni San Antonio, miadto siya sa Marikia River, ug dito ang crowded of fish, dili crowded sa tao, mga isda nga naglangoy nga namati sa pagwali ni San Antonio dito sa Marikia River. Daliman ka ang mga isda namati sa pagwali ni San Antonio. Ug dito ang katawhan sa Rimini na open sila, na abli ang ilang kasing-kasing alang kang San Antonio sa pagwali, kay nakita nila nga even ang mga isda namati sa pagwali ni San Antonio. Kining Rimini, Padua, Benicia, doon lang ni siya. So dito man ni siya namatay sa Padua. So sa naghimo siya og milagro, nagsuroy siya sa Italia, no? O miabot usab siya dito sa Tuscana. So nagmilagro usab dito nga usa ka mule o donkey o horse nga ang real sa presence of Eucharist ana agyud. Adunay mga tawo nga nag-ingon ni San Antonio de Padua kay daghan kay i-resist adtong dapita nga kasagaran Muslim. So moingon sila, motuo kami sa Eucharistia kung ang mga hayop o adunay hayop nga mobaw sa Eucharist. So nagampo si San Antonio de Padua ug sulod sa tulo ka adlaw adunay usa ka moon nga wala gi pakaon, no? Wala gi pakaon. Ug si San Antonio nagmisa siya sa chapel ug bigawas siya ug pagkakita niya ni Antonio iyang giingnan ang donkey, dali ug ipakita pagtahod sa imong magbubungat. Ug dinha miduol ang moon or donkey kang Antonio ug mibaw sa iyang ulo ug miluhod diha atubangan sa Eucharistia, sa ostia. Grabe, mga hayop na, mibaw pa. So, ang nakakita o ang tag-iya ni atong donkey o ang mga tao dito sa Tuscana, dinha, na-converter sila o tungod kay daghan kay mga irehis ditong dapita ug mibalik sila sa simbahan. So ingon ana si San Antonio ka powerful, daghang milagro, maong dali lang siya nga gihimong o gikanonize sa pagka-santos. Ug ang ikalima mao ang miracle a baby Jesus nga si Tiso usa kawalay prinsipyo nga politiko. Nagwali si Antonio ug nabag-o siya, nakabig niya ug midonate pa si Tiso ug usa ka yuta nga gitukuran sa Franciscan. So usa ka gabi ni ana si Tiso miagi sa kwarto ni Antonio ug nakita niya na attract siya nga dunay powerful nga light ug nakita niya ug nakaingon siya nga basin ug kahit kalayo apan sa iyang pagtan-aw si Antonio nagakus ug nagkugos sa bata nga si Baby Jesus. Ato makita si San Antonio nga nagkupot og bata. So si San Antonio naghangyo ni Tiso nga dili musulti ni bisan kinsa sa iyang nakita. Ug iyang girespeto si Anthony
ug hangtod diha sa pagkamatay diha pa niya gisulti nga si San Antonio nagkugos sa baby Jesus. Ug daghan pang mga milagrong nahitabo nga gitawag siya miracles of professors nga katong nag-away nga magtiayon nga namatay ang asawa, iyang gibanhaw ug iyang gibuhi. Ug aduna usay nagmasakiton nga paralyzed nga iyang giayo. Ug aduna usay bata nga nalumos, iyang ug nabuhi ang bata. So adaghan kaayo siya og daghang mga milagro nga gihimo si San Antonio de Padua. So sa province sa Rimini, sa region Emilia Romagna, Toscana ug sa Padua, dito siya namatay dool sa Venecia. San Antonio de Padua. So mga kaigsunan ko ni Kristo, paningkamutan nato nga bisan si San Antonio nga mamahimo unta kita siyang modelo sa atong kinabuhi nga musangyaw kita alang sa kaayuhan, ilabi na alang sa mga kabus, the Church of the Poor. So maayong buntag ug daghan kay salamat mga kaigsunan ko ni Kristo.